Imbag nga rabiyo, manong, mumanang. Dantane, kasta, iti kwa. Iti apply ko, iti rabiyo, rin ano kasano nga rin ka, masapol mo nga, nadalos iti rupa. Kung di bakit ko napagay, na, kwam ti rupa, mamay, tatno, bumapo, bas itatawa. Dadtan, tarupa nga, rupa ti Manalo, nun kakayam. Ne, manong, ne, mamanang, detan, perme tapi nang rad ni bakit ko ni ko nasakimot si ka muna ano katakatawaan na mo hindi dak ko matok na pinpintas mo na pinang-apply nya dito ya kasta kabkabil mo ne may katini ida ni guri ka kasta dita man di ka ni bangir mabain ka mo kabutang buta camera am kadi ne dita as lagrad ni atin lagi kas lagi rad ini. Nya dita nga ikabkabil mo bakit? Na. Papudaw nga. Adi toner dita. So dita ti toner. Nakikita nyo nga po. Mamanang ne. Kastagaya magito ubrain da. Nya pa bakit? Ni. Nya dita. Serum ni ang kami promote dita Ne. Mano nga drops dapat? Tarupam. Para de tarupam. Kalo. Ni, nakapamit. Ni ako. Una yun. Ni. Kasama nagmakmasan. Kitain yun ni. Pero men. Ada pa kasi ni bakit ko la. Ada pa? Dapay. Opo, perme dito yun. Nya dito, Mark. Kasi mo ito, kurang nga din kabil ko, Ay, talagpuskol kurang ta ropam ngamin. Napuskol ko ti rupa ni mga manong ni manang. Hindi tan. Apo gumapo na wala dito bakit? Ni. Wow. Adabay ko Paid na. Mayata. Nalpasin. Adapay. Dapay. Nga dita, pakita ma. Nga din na gana dita. Kuha. Lightening. Kung kuna naman. Ben, papaya gluta whitening. Oh, baka naman papaya. Nga dita. Nga nga nagan? Gluta. Yata ni Lux. Baka naman. Lux. Wow. Dita ni. Gusto ganti rin na aya. Nga nga lang is na sumulang ako nga napupudaw ti rupa dadigita da mga vlogger ni di nga ta pang paswerten pang paswerte nga ta di yan agasem ito relasyon milisid ng tarupan ana nga ro din alpasan syempre lotion siya ti mang lotion ti magbagi ko na nakababain mo idiso ko ni idisok ta camera pa nga biit baka naman, Rosmar. Ditan. Lumugak. Umanong. Umanong yung Kevin Neng. Rosmar, deta. Ore man nalon, dapat ket. Nag-jowa yung bakit ko? Ore man nalon, dapat ang mga skincare. Dito lang nga tati man nalon nga skincare. Diyos ko. Aglalaukan dato yan. Damta ka dita. Pipianto lang na ko suportaran da niya mga manong. Pamta. Ano nga ro din? Sumaron dito bakit? Gusto lang pa di saka mat ano na kang ingisip. Pati saka kanugayan, masapo. Jay. Napinuhaan ko man no makita tanong pumudaw na mo lang. Hindi din mo manong, di pa makapapugis na taon. Lagarod, ikanak Ay ditoy. Rosmar baka naman. Talo nga pam tadakkel ka no ti rupa ko sa akagaya. Neros Marvi Keneman. Ang kami promote ti usar na lang. Makius-usar na lang. Ay usar ni manong yung Kevin Nakausob. Manong yo. Sorry sa bilbil ko. Dagtagaro din. Nalpas ka numatan. So nga, babayin, thank you for watching. DJ Manalo ni naka-aircon pa. Okay. Paunay kang papakitan, kababain.